di ka. Anak mo ka po. Picture man di. Ha? Bubutar ka sa kabangag. Pakitaan ka nga pila imong butar, imong butaran. Say bangag man na. Di, isa rin butangan ng butaran. Hoy, duwang bangag. Duwa. Dua. Ana may ha. Isa, dili na lang butar. Pagkag ballpen. Dili. Imo nang duha imong butaran kisa imong isbe, kisa imong gusyal, kisa imong Isbe. butaran isbe. Barangay Unsa man ang SB? Say meaning anang SB? Gusyal. Oh la, di ba? Perfect. Na. Ang isbil yung dito na sa kondo. Maya. Lungsod. Kanang kutsiyal dong. Dahil unsa tong bangag imong gingon dong? Sa bangag. Ang bangag. Isa rin bulitan mo, pila ka buok imong butaran. Ah, malapit na makita ang bangag. Sa papel. Diyan ay hala. Tuwad din, butol to. Diyan, sa kabalo. Magkabalo. Yan, mugilo. Hari daw kakabalo dong. Ito dolo lang din sa tingala ko, ko so. Ay dong, ano si Inday, dito kakabalo. Bungka ka nang balay sa mo tututut. Oh, Ayat ka ko sa una, tawa po ko na vlogger niya ba? Ala. Mapukag lang yung balaya sa Gusto ko utot. po, gusto ko po. Panagaan. Gusto ko panagaan na una. Ginawa, tanong. Ko na vlogger, sus. Bungka Ah. kang. Namayat bang ko? Nga. May Bungka lang, kang. mas kalibo uli, nagkubayag. Ay, sa kalibo? Oh, Yate, pila man ang isa kalibo? 100. Magkukaan, mabutan mo dong ay. Pila man ang kabaite? Ay, sinta. Okay. Na. Di ba? Balik ta sa butar ba? Ikaw gusto mo kakamudaga kapitan? Okay, samok. Ano man? Kay? Samok. Ano samok man? Garidor, lamisa. Garidor, lamisa sa mga gisay budak kapitan. Ayan. Na, ang budagan ka. Impas mo ka, Mga og ikay mo dagan, mga pila kay ba dito na to ani? Mga isa kaswelduhan na to ani atong ihatag sa mga tao? Hindi raman tayo, pila hatay ni mo na. Mga tag pila tag 5 ka pesos. 5 mil na, mga 7,000. Tag 7,000 ang ulo? Dili, kanang Bankrupt na yan, ano? ika naman ni mo dito ulit. Namay mo, Ah, Daan? namay bululo na mas kalibo. Piktan? asa? Wikta asa daw? Ika nung nga harot. Ah. Ano na, din. Na. Namay mo hatay butag 20, pulo. Ah. Ito, di ka rin. Na. Tag- Tag 20 mong ulo, di kung butan mo tapos ng 20 mo kapalit anak, panra. Na. Ana, pila man ding ulo ani dong? Pila mo ginang ulo. Pila ang ulo ba? Pila ulo kumitay ba? Ulo sa. Okay. Okay. Ay na. Lira, eh, sala. Di ko mailag, nagbitbit og mo. Tara kain na lang ko kay butari ako nakubok bangag. Manaw, kahit tutyal. Pila ka mga palay. Bangag. Di ka na, anaon na ba? Usa lagi na gini. Bangag man kay ngalan ana. Dili, pangalan mo pangalan. Tutyal, sa may putala ko ano eh. Bulit. Bulit, pag bulit yung bato. Asa may bulitan? Ang mga ito ng papel. Di yun san. Ang tanong papel. Butara nimo asta kontra. Ang kontra nimo kung kinsay mapilde, mo ginay rido. Mga si Inday, asa man mo pabutaron? Ah, di marok na siya. Ali morok na. Tanan man na basta di mulok takop sa mulabi. Ngano lagi ang imong yan? Ngano ni butar magsalog ko? Sa man na yung meaning nung nakabutar magsalog. Nga sa pag-meaning. Yeah. English. Taga mahayagad siya. Di ka Sa taga-mayag, hindi ba sa taga-mayag? ala. Malubo man ang nakabutar niya, malubo man. Malubo sakop plus mayag malubo. Malubo. So ang pagbulit sige daw. Sige, sige, tuloy ko. Tama, bulitan mo na siya. Ah. Dito akong ilong nga dako kay Okay. Dili kay ka pailata ka bakon mo. Nya, panalitan oh. Og moingon ang taga panagaan, akinis okay, vlogger man ay ato ning paraganon, ana. Unya mga tagpila kang ulo imong ihatag. Ah, di kinsa na to pilay pangatag kay. Pinga Ano man? naman ni. Kung kabat na to ro na, ha? Kabat ang mga sa smell. Oh. Karon ni kabat naman ta sa atong followers. Oh. Kaya dagan naman tong followers karon mga 7,000 kapin. Ah. Ako to yung gamot to na i-kan. Ayun sa mana. Divide. Divide. 4,000, 600,000 libo, 11,000. Sakto na kayo na.
Pila. Nya tagpilang ulo ana. Ay, paminaw sa, paano mo natin sa yung barangay niyo, kung kanang yung kanabi to, yung barangay bitaw. Di ko gusto nga kanang yung barangay niyo, maragi koral gina, kay dili na magsilbi, ning magbalibol, masagit ang bola. Mao Di din. ko gusto. Sa to pa iski mo gusto daganan. Kay ang yung barangay manggod, ana, palitan, o kisay mo jote. Ay sa unsa may mong plataporma? Ang plataforma na ko ana, Unsay lata? plataforma na ko, Na- bahalag plataforma. simintohon. Bahalag di ka ulit siyunggot, bahalag di katabok. Mas manindot ang kasada. Lata. Unsa imong plataporma? Anak, Unsa ka ninyo? ay sa ba? Ako sa, kaya pamina, kung asang kayo suba nyo, simintohon nyo na, kaya ano, likado, magbahay. Loy kayo, may naguli. Pariya ito na yung mga anod. Pariya sa rural. Sa Nabilin niya ang vampir. Pampers. Ang vampir sa rural nabilin. Pamilya ko. sa to pa simintohon jud ang subado. Oh, bintuhin nyo na. Mo na imong Katapurman ako, bahalag. Unsay klase nga lata? Tinapa o salmon o sama tudes? Unsa man sige dali? Katapurman, wag kang binto. Unsay katapurma ni siminto? Binto ka li. Wala taon ako dong. Ano na ka malumos? Ay, ina ba ko dong sukoy? Ikaw. Ikaw pala. Ah, Doon naman ang suba para inigdadala ko ako ni mo. welcome. Ay. Ito niya ang suba kay Para hindi na ka manod. Di na manod. Mao di ay. Ay, mao di.